Na ako'y challenge no sa taga Romano Katoliko, labi na kang pari Darwin Gitgano, kung tinuod nga tinukod kamo ni Kristo, founder ninyo si Kristo, ipakita sa amo ang rehistro sa inyong simbahan nga giparehistro ni Kristo diha sa gobyerno. Pakitae kami sa pirma ni Kristo nga nagpamatuod nga siya inyong founder, nga si Kristo mao nagtukod yun kaninyo. Kay kung dili mo makapakita niya na mga kaigsunan, matawagi ka nagpiki ang inyong simbahan. Kay mintras musaka si Kristo sa langit, kinahanglan isipti mo daan niya nga dili matawag og piki ang iyang simbahan nga gitukod dinhi sa yuta. Kung tinuod nga tinukod mo ni Kristo, ipakita sa amo. Kining video nga atong nakita, video ning gi-post sa usa ka member sa Seventh-day Adventist. Siguro gi-post nila ni tungod kay nadesperado na siguro sa mga butang nga ginag-question sa ilaha, ilabi na sa rehistro sa ilang iglesia. Kasi syempre sa rehistro man god is makitaan man god kung kinsa ang founder, ano sa nagsugod, asa repit nagsugod. So ingon ana ang dagan kung rehistro na pangitaon. So syempre ang mga defensor katoliko pag oras og mangutana o dito sa ubang mga sekta o lain mga sekta, syempre ang atong basis usa sa atong mga dagko nga mga basis kanang rehistro. Nganuman again mo na ang detalye sa kasaysayan, sa pagkamugna, and at the same time sa pundador o kinsa gyud nagtukod anang maong punduka. So kini nga to ang amigo nga members sa Seventh-day Adventist or defensor siguro ni sa Seventh-day Adventist. Ang iyang presentation duha ka butang nga tawag ining nagkatawa ko. Number 1, pinakauna, gihimo niya nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana pareha sa ilang pundok nga subject sa balaod o gobyerno sa tao. Ang simbahang gitukod ni Ginoong Jesucristo according to Prophet Isaiah chapter 2 verse 2, in Daniel chapter 2 verse 44, ginharian ni sa Dios. Dili pwede nga ipailalom sa gahom sa gitawag og tao or mas mahimong mas labaw pa ang gahom sa tao kaysa sa iglesia gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. Remember ang founder ang ato ang Ginoong Jesucristo eh. So, kung si Kristo ang founder, wag yung makalabaw ang gobyerno kang Kristo. Nga naman kay, according to Saint Paul, siya ang hari sa mga hari o ginoo sa mga ginoo. So, dili pwede nga ang gitukod sa hari sa mga hari o ginoo sa mga ginoo, imong tawag ining ipailalom sa balaod o tawag ining panggobyerno sa tao, dili pwede. So, dili nila pwede nga ipahaom or ipareha nila ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga gitukod ni Kristo og kining sekta nga ilahang tawag ining gipasakupan ngano man kay dili man pareho. Tungod kay ang sektang ilang gipasakupan gitukod og ang mga Amerikano, subject sa balaod og panggobyerno sa mga Amerikano. Ang kang Ginoong Jesucristo dili subject sa gobyerno ni tawag ining subject sa balaod sa Israel, kung dili subject siya kang Kristo. So dili pwede nga si Kristo ipailalom sa balaod sa gobyerno. Dili na pwede. So dili pareha kay ang founder sa Seventh-day Adventist diyan ko na gani si ilang pastoy nga tawag ini si Ellen G. White, Joseph Bates ug si James White. Di ba yan po naman ng Mr. Bacalares. Then number 2, ingon pa sa Ginoong Jesucristo, ihatag kang Cesar ang iyan ni Cesar, ang sa Dios iya sa Dios, di ba? So ihatag kang Cesar or sa gobyerno ang iya sa gobyerno, ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Nganong ihatag man sa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang iyang kagwalungan sa gobyerno nga dili man siya ilalom or dili man siya subject sa gitawag o gobyerno sa tao. Iya man sa Dios. Man ang Iglesia Katolika Apostolika Romana wala marehistro. Ano man kay ang Dios may tag-iya. Ang Dios ang tag-iya ba kumbaga. Siyempre, di mo pwede ipailalom sa balaod sa tao. Kanang Seventh-day Adventist, kuan maguna sila kanang ilalom sila sa balaod sa Amerika. Mananaa sila gitawag og Articles of Incorporation. So kanang Articles of Incorporation diha nalatid kung kinsang founder, ano sa nagsugod, unsang ilahang balaod, uban pa. Kana. And napaday isa tawag ining ikatulo nga punto nato mga higalag mga igsuon. Ang simbahang Katolika dili pareha sa Seventh-day Adventist na sekta. Buti pasabot mga fundamentalist kung baga ba nga nimbuto lang mura ni salingsing lang sa usa ka tawag ining grupo nga ni si Akrapod
from the mainline na tawag ini nga Protestants. Ang simbang Katolika manggod para sa kasayuran sa tanan, ang simbang Katolika usa ka nasod, usa siya ka tawag ini estado, kumbaga. Dili pwede nga ang usa ka estado, usa ka nasod iparehistro nimo ilalom sa balaod sa usa ka nasod. Dili pwede. Munang dili pwede nga tawag ining ang simbahang Katolika iparehistro sa Pilipinas o iparehistro sa Amerika, ngano man kay ang Amerika ug Pilipinas apil ang simbahang Katolika sa secular concept o sa secular and legal presentations pantay sila, equal. Ngano man estado man, nasod man, ang ilahang tawag ining degree equal. So dili pwedeng iparehistro sa simbahang Katolika ang Kristo nga tawag ining pundok, legally speaking ha, dili spiritual, hindi man gid makalabaw ang gobyerno. Legally speaking, dili gid pwedeng iparehistro ang usa ka nasod ilalom sa gitawag og balaod sa usa ka nasod. Dili na pwede. Mao bitaw nga ang simbahang Katoliko para sa aning amigo nato nga 70 Adventist nga wa kabaluan na, ang simbahang Katoliko na ay papal nuncio sa Pilipinas. Kung ato ang itandi sa tawag ining mga political representatives from sa atong nasod padulong dito sa laing nasod, gitawag na siya ambassador. Ngano man kay again giila sa Pilipinas nga ang Vatican, ang simbahang Katolika usa ka nasod. So mo nang dili niya pwedeng ipamugos, iparehistro ang simbahang Katoliko sa balaod sa Pilipinas, ngano man kay ang Pilipinas ug ang simbahang Katolika legally speaking ang sekular nga pangunahuna pantay siya. Munang dili iparehistro. Muna nga sunod gani ug tawag ana mag-challenge magtuon ba? Kay listen magpupugayon nga mag-challenge kanyo kung man mahimot ang katawan-an sa kaulian ba? Ano mahimot ang katawan-an? Unta ka balo sa background. Kaya pagka man itandi pag nimo ang usa ka butang anang inyong tawag ini nga pundok sa simbahang Katolika nga kalayo ras tinain ang inyong pundok. Ang inyong pundok gitukod nag Amerikano. Incorporated man na ang simbahang Katolika dili man incorporated ngano man kay sumala pa ni San Pedro, sumala pa ni San Juan, kining maong simbahan na bala ang nasod. Kay nasod man so di na pwede iparehistro sa kanasod. Di pwede. So muna mga sira, katong atong amigo, katong challenge nyo dili na ma-apply. Nganong wa marehistro kay gimbut-an ni Kristo nga dili iparehistro ng iglesia. Ngano man according sa atong Ginoong Kristo, ihatag sa Dios ang iya sa Dios, ihatag sa gobyerno ang iya sa gobyerno. Kamo kay iyaman mo sa gobyerno mo nang rehistro mo. Ang simbahang Katolika kay iyaman sa Dios man wa na parehistro. O di pod makapugos ang gobyerno ngano man kabalo ang gobyerno nga kining mong iglesia ha, wa pay gobyerno naa na and at the same time kabalo ang gobyerno nga kining moong iglesia iya sa Dios.